guys, ni ako ani sa may babaw nga bahin sa bukid guys. So nalipay ko dako kay doon ay nagpaybalo namo na ako na akong inahan sa pitas barangay. Moto mi dali dayon mi padagan sa motor guys. Wa mi kahibaw nga doon na di ay umaabot nga ulan tungod sa ka-excited. Mo nang ni silong na lang misdag kung punuan sa kahoy guys. Mura gagawin ni ipanugsog. Ibig ka excited na ko na makita na ko akong mama. Ang aranan minong basaan. Kauban sa kong ulitaw ani guys. Isilong ni ang dakong punuan sa limboy. Parang kusuga ang ulan. Kahila ko nalagay ko guys, kay murag di na muundang ang ulan. Anto na lang among nahimutangan, nilawom na ang tubig. Unsaon na lang manamo ani. Unsaon na mapagpadagan sa pikas barangay. Pag among motor guys, nasa ibabaw nga bahin sa among nahimutangan. Atong makita. Ug nilawom na jud ang tubig dapit sa may punuan sa may lumboy guys. Og maninguha mi ani guys nga pag lurang-lurang gamay og uwan na mauli ni sa among lakaw guys pakyas gihapon. Wa gihapon mi makita namong among inahan na mauli na lamang mi guys tungod kay basa naman mi kaadyo. Dakong kahiubos jud na ko ani guys kay kining istorya lagi. Naa man ta ko nga di ko mo tuon na ni mga istorya pero kay maghari malagi ang ato ang kaugalingon sa pagbati nato sa atong inahan guys. Mao nang magdali-dali jud ko og tungas kung doon na mga pahibaw. Sa akong inahan guys. Taod-taodis pa mamanawa guys, mga buwan na kapin. Kay November pa man to siya nawa, November 28. Unsa na ro nga pizza? January 6. Taas gahapon ang paghandom guys, nangita gahapon mi sa amo ang inahan, hantud karon pa mo makita. Hasta ka mga igsuon ni guys na ukay pod. A few moments later. Hello guys. Mangilaw ta guys. Kay nandro ko sa una guys. Muto ba mo guys nga sa una nakabantay kog bay paabangan. Nahinomdom ko sa Amerikano bangga sugo na ho nga maghiwa kuno og kilawon. Nga ipaingon ani kuno guys oh. Dili ipa buwag-buwag ang iyahang dili pa buwag-buwag ang lawas sa isda inganaon ra kuno. Nahinumdum ko atong Amerikano guys. Unya lagi kay naama mi kusinira guys. Iya kong gibuyag kay mano kuno gakila ko gaingon ani, ako kunong pakanon kato kunong pariners, gapakauwaw lang kuno ko sa kong kaugalingon. Mao nang ang giinan si Dia nga pagbuot ni pariners, mao to nga niingon pod si Dia og ambil labi kay akong hiwag utro. Padlumad-lumag ko ang gapakauwaw lang kanang pariners. Dia mao to ni abot man ang pariners guys. Na sagmuyo siya kay gibuyag man nga gusto diay kuno siya ingon ani kay aron mahibaw-an og unsang isdaa ang gikilaw sa pariners. Diyan nang ubang kay lain mag terms guys kung magkilaw bitag ingon ani. Mo nang ila kuno tong gibidyo
aron mahibaw adoon sang isda. Mao ni siya guys ang isda nga tuwas. Mao ni among income karon sa among pagpanagat guys. Mao ni among kuha nga isda. Kani si Ja. Daghang mapuslan ani guys, pwede kilawon, onon, pritohon, or iskabitsi pod pwede. Kay gipanghuaan naman ni siya og silik naho. Ani. Unya pagkahuman kuwag silik, kumutag asin. Or mawawa ang langsi-langsi. Amo na ni siya guys. So kinsa tong ganahan og tuwas, order lang man mo kung gusto mo kinilaw, inganian ninyo. Ang kuwang ani ni guys, asin, suka. Ay suka og bitsin, daog na ni. Mao ni among suwa sa pamahaw ni Rosel rong buntaga. Si Rosel nagkaon na, gauna nagkaon og namo gyud among humba guys, nangka, namalit mis gawas, lawat kaayo. Kang Ma'am Dolor ko ni nga hinimo nga kuan kanang humbang nangka arang humuta. So guys, mana to. Barato ra na among tuwas guys, tag 250 sa punuan, ambot lang kas merkado og tagpila ni. Bye-bye na guys. Bye-bye.